Dakbayan sa Mandaue subling mulusad sa ilang dakong Pride March ug mga adlaw nga salmutan sa mga sakop sa lesbian, gay, bisexual and transgender kun LGBT community. Subsob na ang pagpangandam alang niini sama sa pagpamintal og rainbow colors sa pipila ka bahin sa syudad. Ang detalye sa report ni Cosireno. Gitrabaho kaganiha sa mga personnel sa City Engineer's Office ang pedestrian lane sa may barangay sentro. Inay sa naandan nga puti, gihimo kining rainbow colors, simbolo sa LGBT community sa Dakbayan. Latex paint ang ilang gigamit sa unom nga nagkalain-laing colors. Puti, first coating ra. Oh, first coating. Okay. Final na ni siya ang kwan. From Ogara ni dayon sir? Oh, maugara, latex naman eh. Gawas sa pagpamintal sa duha ka pedestrian lanes, gitaod na sab ang dakong LGBT flag sa City Hall. Kabahin kini sa preparasyon alang sa Pride March nga himuon sa syudad ugma sa alas 6 sa gabii. Matod ni Attorney Rigal Olivas, City Treasurer, karon pa lang kapin 3,000 na ang gilauman nga mutambong sa dakong kalihukan. Bisan ang ubang LGUs, gikatakda nga mupadala sab og mga representante sa marcha nga mulibot sa pipila ka kadalanan sa sentro Mandaue. Mipahimang nodaan si Oliva sa mga motorista nga posibleng maapektuhan sa trapiko kay pipila kadan ang kaagian sa parada. Around 6 o'clock in the evening tomorrow, on Friday, up to about 7:30, the traffic might be huge in Mandaue City. So just a word of warning to avoid the streets that will be covered. Pasabot ni Oliva, katuyuan yun sa kalihukan ang pagpalambo sa katungod sa maong sektor. Labi na ang panawagan sa pagpasargyud sa Sexual Orientation and Gender Identity Bill sa Kongreso. For children we have, for PWDs we also have. That is also where we're leading to. For the IPRA or the indigenous people, we also have. But for the LGBT, which is also a marginalized sector in society, then we must also have our a law, a legislation protecting us. Uban ni Godfrey Relien, ni Cosireno, Balitang, Bisdak.